Straight to the point. Atong balikan pag-analisar unya ang taod-taod kining isyo mahigala ni ining Regal Oliva mga higala. Apas dili pa ni aman mga kigala ay nag video kay naunsa bang pagkahitabuan nga gi-assess ang iyang panimay nga naguba sa linog didto mga kagalaan sa San Remigio. Ang assessment matud pa mga kagalaan sa nag-survey gibutangan na partially damaged ra. Doon na magoy kalainan kung totally damaged ang imong balay o partially damaged sa hinaba nga ihatag unya sa local government unit day o sa national government. Kay doon naman ni mga hinabang unya may gala, doon naman ay mga implications kanana ang pag-evaluate. Mabitaw na katong bagyong Yolanda, ang uban mahigala mo kuan gyud totally damaged yung balay or partially damaged na. Kini iya karon nagbagulbol siya nga partially damaged sa may gibutang ana nga kaklaro na kung balay di naman apuy-an. Ato sa nga pagtagad ni mong video be gamay lang kayo. Sige ko no names. Gamay lang ha. O sige, okay. Kini, mo ni. Kanang audio. Sige. Kung kamo sir makapuyo po mo aning balaya kay Kana. mo din ni amo ang balay guys sa Barangay Takop dool sa Kapilin ha. O kita mo bungkag na no. Di nakapuy-an. Pero gisorbi na ni diri sa taga City Hall, taga munisipyo sa San Remigio. Unya sa gipagawas nga kuan lista, ang nakabutang sa lista aning balaya is partially o partially ra ni para sa ilaha. Oy, shout out ninyo sir. Giunsa din ninyo pagtan-aw din ni among balay sir nga wa mo natanawan ni basig ka mo ganahan pa mo puyo aning balaya sir kay giparsyali ra man gini ninyo sa lista sir. Kanang kung kamo sir makapuyo po mo aning balaya kay partially ra man ni para sa inyo ha. Aw. But lang giun sa kaninyo pagtan-aw bitaw sir no nga murag dautan man tingali mog mga mata sir. Unsa ba? So may mislok kung sa English pa. Wa mo nagtan-awan ni sir nga tumpag naman tao ni Swerte ra gani kayo mi nga nakagawas mi aning balaya pagkatumpaga. Pero natingalan ko nga nung partially ra ni para ninyo sir Shout out kanyo sir. Palihog kog balik og tan-aw din ni sir kung partially bigid ni para sa inyo ha sir kay basig. Okay, sa gamay ha. So kini guba mo gini di naman ay mapuy-an ng balaya. Kisa may nag-evaluate ani og maahon mangalini. Kaya mo yang ikasukan yang anong gi-evaluate nga gibutangan man og partially damaged ra ni. Lima kani dayo og maahon ni paglinog niya may nakagawa sila no. Kuyawa ni hitabuan may galaw Bungkag yung balay god. Di na gid mapuy-an. Pero matod pa ang evaluation dito mga higala sa ilang City Hall as ilang Municipal Hall partially damaged. So nagyaw-yaw siya. Ano man yung partially damaged? Ito ba paminawag balik ko nung si? Itong iyang yaw-yaw. Sir, mo din ni amo ang balay guys sa Barangay Takop dool sa Kapilin ha. O kita mo bungkag Kapilin na ha mo man yung di nakapuy-an. Milagrusa dito pero gisorbi na ni diri sa taga City Hall, taga munisipyo sa San Remigio. Unya sa gipagawas nga kuan lista, ang nakabutang sa lista aning balaya is partially o partially ra ni para sa ilaha. Oy, shout out ninyo sir. Giunsa din ninyo pagtan-aw din ni among balay sir nga wa mo natanawan ni basig ka mo ganahan pa mo puyo aning balaya sir kay giparsyali ra man gini ninyo sa lista sir. Kanang kung kamo sir makapuyo po mo aning balaya kay partially ra man ni para sa inyo ha. Aw. But lang giun sa kaninyo pagtan-aw bitaw sir no nga murag dautan man tingali mog mga mata sir. Unsa ba? So may mislok kung sa English pa. Wa mo nagtan-awan ni sir nga tumpag naman tao ni Swerte ra gani kayo mi nga nakagawas mi aning balaya pagkatumpaga. Pero natingalan ko nga nung partially ra ni para ninyo sir Shout out kanyo sir. Shout out ko balik no. og tan-aw din ni sir kung partially bigid ni para sa inyo ha sir kay basig. Pati pagkaguba agyon no. So ang ato ini kinsa man ni nag-evaluate. Nahibaw-an ba nakailabas na o kinsa ni nga ano nag-evaluate? Unya nga no na partially damaged man, hindi na magiging kapuy-an sa gamay.
Bueno, ang sin ane, magamit-gamit pa. Pero, kuan man gyud gupok nagupok. Limang kana no nya naon sa tingil ngiga. Perting pagkasultihan na nga nakagawas pa sila ani. Bueno, og nakagawas inani nga pagkakuan pwedeng makakamang-kamang pa siguro hindi kindi tuod, no? O inaning pagkahitabua. Sus kuyawa mga kagalaan, no? So, kinsa may nag-evaluate ani mo na itong tagaag pagtagad. Standby lang sa aha. Straight to the point. Now, atong balik-balikan mahigala kung mahimo ang kinini ang nag-post ani o i-evaluate o ipa-evaluate o balik ni sa munisipyo Sanrem. Kay kining pagkahitabo mahigala di na magimapuslan ni balaya. Perti man pagkagupo ka gyud. Unya kinsa man ning maong tao, kinsa man ni silang kinsa man ning nag-evaluate. Kay nagupok man gyud perti pagkagupo ka gyud unsa ka nila nga naluwas na no? Perti sultihan nila. Atong balikan ko no kasama kadali kasama nga names. No? Asang audio ni? Mao din ni amo ang balay guys sa Barangay Takop dool sa Kapilin ha. O kita mo bungkag na no. Di nakapuy-an. Pero gisorbi na ni diri sa taga City Hall, taga munisipyo sa San Remigio. Unya sa gipagawas nga kuan lista. Ang nakabutang sa lista aning balaya is partially o partially ra ni para sa ilaha. Oy, shout out ninyo sir. Giunsa din ninyo pagtanaw din ni among balay sir nga. Wa mo na tanawan ni basig ka mo ganapa mo puyo aning balaya sir kay gipartially ra man gini ninyo sa lista sir. Kanang kung kamo sir makapuyo po mo aning balaya kay partially ra man ni para sa inyo ha. Aw. But lang giunsa ka ninyo pagtanaw bitaw sir no nga murag dautan man tingali mong mga mata sir. Ano sa ba? So may mislok kung sa English pa. Wa mo nagtanawan ni sir nga tumpag naman tao ni Swerte ra gani kayo mi nga nakagawas mi aning balaya pagkatumpaga. Pero natingalan ko anong partially ra ni para ninyo sir Shout out kay kanyo sir. Palihog kog balik og tan-aw din ni sir kung partially bigid ni para sa inyo ha sir kay basig. Mo din ni. Sige, okay. So mo ni names ipasusin ni dito sa kwano kinsa nag-evaluate ini. Naman ni San Remigio. Ano man nga partially man ning kalakiya. Ato nang agi katawa ha. Kuan lang ko sa iyang pagkasulti niya nga unsa man wa ka madaot inyong mata sir. Ano magana partially man taon ning pertim pagkagubaa man ha. So og kinsa may ngan ani kay ato ning gitawgan mahigala no nag-post ani di pa mo na kontak. Sige lang ipabalik ni sa kwan. Atong call ang attention sa San Remigio Municipal Hall kung kamo mo nag-evaluate ani kamo nang lista ani. Ana iklaro po naglista diha kay magdepende ra man na ang hinabang og partially or totally damaged ang balay. Basin unyag mo gamay ning iyang madawat nga hinabang kay ang gibutang partially ra. So mo na mga higala ang kwan. So kinini ang atong ipabalik sa municipal hall nila dito nga mga employees kung kinsay nag-in charge sa pagpanglista o pag-evaluate ngano nga di man ni totally damaged ang ibutang. Duha ra may kapilian ani partially or totally ha. Basin og kwan. Niata panahon sa katalagman so wa lang say color ha. Basi kumingon na nga ay na butangin lang partially kay kontrapartido. Ano na ba ng politika usahay may gala bisag magkagubot na hala. Di mawa may galang pamulitika usahay. Pero tingali og saba nagtinapol sa tan-aw kung tinuod magaling ning gibutang partially day. Gilili siguro to mao na malaya. Sige sin man butangin lang partially ha. Ato lang ni agi kataw-katawa mga sukit dig paminaw. Da ato ni mahigalang hinabion ning maong nag-post ini og naunsang pagkahitabo ha. Nga nganong na inani og giunsa pagkakita nila. Okay, gamay lang kayo ha. Unya, asa man na nakita ang lista nga nalista ni og partially. Nakailabas la atong nang lista kay atong pabaliko na lang tong nang lista nga ibalik dito sir. Nya ibalik og evaluate na dito. Kay kini matan-aw mo gud nimo nga di na magin magamit ni balaya bisag unsaon. Parehara ni mahigalabang ang mga tawo man gud bisag dili ka technically suito aning main ani kasabot yung ka nga dili na mapuy-an. Pareha ba tos pinamungahan bisag dili ka technically knowledgeable on
construction mga sukid tigpaminaw, makahibaw ka katong CR dito medyo lakdako ra pud kaayo ng 1.1 million, ha? Ato lang ning isgutag dugang kay ni gawas sa mapos pamantala ang The Freeman ron na front page sa tong isyuha karon taw dato siyang hisgutan to. Pero ato sang itiwas tong pamahayag po ni ining Oliva mga kagalaan sa iyang pag-apologize mga suking tigpaminaw nya atong tiwason tong iyang pag-apologize labot mahigala sa iyang POV, ha? Nga kanana ang iyang gi-explain ang balaod pero medyo satol mga higala nga pagwitik pod mga kagalaan. Nasakitan tong mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ato ning pagtagad mga kaigsunan, no? Pero dili pa unsa man day naanas tong wanday. Ato sang pagtagad ha kay ngano man ning kalakiha nga. Sige video audio ko names eh. Sige names, audio names. Hello guys, ngano man ning na partially man ni guys. Yagi talaga to katawa mga higala ha. Giunsa man ni pagkuan, wa bakas na daot ilang pananaw ani ngano man ni o nalipat ba ka tingali og ang nag-survey ani ba kanang ting paniudto na ba unya or baka nalapas sa skuan niya nagtrabaho ra pud sila ba nanabaho ra pud sila unya tingali og gikapoy na siguro unsa bang kalakiha pero di maguni kung imo ning suwayon medyo berting pagkagubaa man gyud sige kuno names at balik kuno ang kuan names audio names we unsa pa niya mga gisulti nga kuan na masay punto Sure, gani kayo Sige, sugod ka na yun. mo din ni amo ang balay guys sa Barangay Takop dool sa Kapilin ha. O kita mo bungkag na no. Di nakapuy-an. Pero gisorbi na ni diri sa taga City Hall, taga munisipyo sa San Remigio. Unya sa gipagawas nga kuan lista ang nakabutang sa lista aning balaya is partially o partially ra ni para sa ilaha. Oy, shout out ninyo sir. Giunsa din ninyo pagtanaw din ni among balay sir nga wa mo natanaw ani basig ka mo ganahan pa mo puyo aning balaya sir kay partially ra man gini ninyo sa lista sir. Kanang kung kamo sir makapuyo po mo aning balaya kay partially ra man ni para sa inyo ha. Aw. But lang giunsa ka ninyo pagtanaw bitaw sir no nga murag dautan matingali mong mga mata sir aun sa ba sa may mislok mo sa English pa wa mo nagtanawa ni sir nga tumpag naman tao ni swerte ra gani kayo mi nga nakagawas mi aning balaya pagkatumpaga pero natingalan ko nga nung partially ra ni para ninyo sir shout out ka ninyo sir. Palihog kog balik og tan-aw din ni sir kung partially bigid ni para sa inyo ha sir kay basig kini no kagawas la ani di basta-basta baya do nga nakagawas la ani tawar ko no video lang dong kuha sa kuno Kapilin ha kuha sa kuno audio dong kani si padayon lang video niya pwede ba na makuha ang kana o atong subayon tanawa pwede pagkagubaa gyud no kay kada kung San Remigio perting kusuga pod ang linog na napita Bugo, San Remigio, Bantayan, Midilin dito kita ng mga area ha. Ang daghang sinkhole ka na San Remigio gyud. Kini pati pagkagubaan gid nagi kapuy bisa kung saon pa. Na gupok in taon ng balaya mga sukitig paminaw. Unya naunsa ba ning hitabo ha ato sa nitagag pagtagad mga kagalaan kay o kinsa man kani nag-survey ani o kinsa may nang lista ani. Malagmit ang kapitan po siguro anang maong lugar mo tabang og kuan og dunay mga pagpanglista. Kay kini ni ang aron nga mahibaw-an basad kinsa man ning mga tawhanan ning naa unya unsa man ni mga kagalaan subayon gud nimo nag personal gyud ka mo tan-aw di mo na matamatahon pag survey di na gyud sa magamit nga balay unless gimatamata lang nimo sumana mangutana ta kinsa may nag-survey ani kinsa may nang lista usahay kay kuan ka kini yung lista usahay di ka maapil sa lista bida mo nay problema dako mga sugid tigpaminaw. So ato ning pagtagad kay aron nga ato mapaabot nila dito sa San Remigio nga munisipyo o kinsa man galing nag-evaluate ani balikan na lang ni dito nga nganong naunsa ba ka o sipyat baka tingaling nga sipyat kani pagbutang dito og pasyali sa lista mga sugid tigpaminaw nyang misipyat na nagsunod ang mga pangalan ni sipyat panalitan unya di malasa nang imong balay mo inasipyatan pa gyud. So medyo alanganin kayo ang tag-iya mo ingon gyud nga dili ni maayo
Tanawa ko may gini kinakagawas pa sa aning balaya oh. Paglinog ni September 30. Ang linog mahigala alas 9:59. Kana bang paglinog gini na bungkag or ang aftershocks na nakabungkag? Kaya kini naman San Remigio doon ay mga katong kalsada na hulpa, dili man to paglinog. Nga kanang main shock yun. Dito naman to mahigala sa aftershocks. Katong kalsada nga na hugmak mga sukit ti paminaw. So aton pagtagad mahigala kay di araan nagpost si Jesshane Rem Sibios Corbo. Mo ba ni pag-pronounce ako sa iyang pangalan baka ha? Atong pagtagad sa mga sukit ti paminaw kay iyaman ning kuaning iyang kuan. Sige ga. Straight to the Atong point. balikan mahigala si Jesshane Rem Sibios Corbo nga mao mahigalay kuan ani nagreklamo ani mga higala na unsa bang kalakiha nga ngano maning balaya di naman in taon ni kapuy-an unya ngano gilista dito partially damaged raman. So ato sa hinabion kadali mga sukit tig paminaw. Lahat ng tanong. Straight to the point. Jishan, good morning. Live daron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Kumusta naman ka diha Jishan? Good morning. Attorney. Morning, attorney. Yeah, good morning. So kini ni ang nakaila ka kinsay ng lista ng inyong balay nga nalistag apil nga partially damaged ra? Actually, attorney, sa barangay attorney is totally good ni sila. Nya, gisurvey ni ato, ambot og unsang pagkaunsa nga paggawa sa lista gikan sa munisipyo ning kuan mi sa konsehal niya ni ana ang konsehal nga natingala sila nganong partially ang gilista sa amua. So ang kapitan nagdali-dali og adto sa munisipyo kay aron i-correct bitaw ang sayop kay nganong partially nga nahulpa namin taw ni among balay. Oh. So mao to attorney pag adto sa kanang kapitan ni ana man ang taga munisipyo nga na-encode na daw sa computer so dili na daw pwede. Uy. Basin daw og napay next nga kanang list is kung i-release to matutali na daw. Mhm. So way nahimo ang kapitan, kung wa man gani nahimo ang kapitan, ultimo konsehal di reklamo pod, wa sila'y nahimo. So unsa na lang kami nga ultimo ra pod mi nga tao sumuto akong gikuan nga nanawagan ko sa post na lang taon sir kay wa man gyud mi laing mahimo. Kung di mi pablaban og sukmid wa man gyud. Oh, so kinsa man tong matawhanan nag-ingon nga na encode naman. Nakaila mo adto? Wala pod sir. Uy. Wala pod attorney lagi. Kinsa may namoy na ilhan to kinsa man tong giadto sa kapitan ngano mang nainana man. Dito ra pod mi nakaibaw sa konsehal ani attorney. Oho. Nga ingon ana ang kanang kuan. Kay subayon gani ka mabaw ra man kayo ng rasuna nga na-encode na. Maulagi attorney. Unya, mo to attorney kay ni viral naman gyud ni nga post nako. Nag-message niya, gisend na ang bag-o nga list. So naa siya sa number 19 attorney, ang amo ang pangalan nakalist number 19 pero ang nagsunod number 20 until sa next nga kuan, naa siya naka-line up partially. Pero klaro kayo nga ilan ang gi-edit into totally damage pero na-note dito nga for verification pa. Oho. Okay. Pag-survey na paglista na diha nakakita ka tong taga munisipyo nga ni ana. Oh, paan man nila picture og video attorney. Pila sila Yeah, kabuok pa. nga ni ana. Kumon man nga bala. Yes, attorney. Kumon nga balay na. O kumon ni nga balay. So ang naka-note ani nga ang nakapangalan ni nga balay is sa ako ang mother-in-law o father-in-law. So pag anha pa sa taga municipal hall ilang gilista na mga pila ka tawo man sila nga nanganha. Duha to attorney gikuyugan og tanod. Na kay pictures ani nila para nga mo atong pangitaon sa munisipyo. Mao lagi attorney mo ginay wala ra pud mi nagdahom kay salig ra pud mi sa ilaha nga. Okay ra gid ang dagan sa badiay nga. Wala gid mi taon picture sa ni Ari. Oo. Sige lang ha, ay follow up tala ni dito. Kaya ron nga makuha na inyong balay. Ay dili man ni sakto man sana nga imong concern nga naunsa man ni nga partially naman ni nga kaklarong guba na magitaon kaayo ni balaya. Di naman nagkapuy-an. Mao lagi attorney. Pero at least itabang nimo ang kapitan ang konsyal siyang barangay nitabang og adto sa munisipyo. Oh, ni adto gid. Gi-inform. Oo, sige. So, unsa man kunong opisina sa munisipyo ang in charge papanglista? Wala po sa Kibaw?
Wala pod mi kay baloan attorney. Okay, ato pangitaon tong mga tawhana. Ano magiunsa man na paglista-lista na hasta to nag-ingkod. Ano ba tang hitabuan nga kuan man? Mao lagi ni among pangutana lagi nga lisod kay tubagon. Mm. Ug nganong wa na nagkakuan pero actually attorney na ni message sa kuan ni ana siya nga kanang kuan daw na naa sa barangay ang kuan. Ilista daw ni una i-forward sa command center. Mm. So kung ingon ana man gani ang barangay biya mismo nagtotally. So ang sayop jud nganong ilamang murag nahog manggug ilang gibling sa barangay. Mm. Nga ang sa barangay is nagtotally gid biya sila. So nganong ang mugawas para siya liman. Oo, binuang ning kalakiha. Sige, atong subayo ni dito sa kwan kining munisipyo. Unsay nga naka-kuan ani, nakalista ni dito? Gregorio Corbo Jr. attorney. Gregorio Corbo. Atong subayo ni dito ano ma-change na ang kuan na. Nganong gibutang mas partially. Mao lagi ila namang gi kuan kay na may gi forward nga picture attorney pero mo pud lang gitotally nila pero for verification ang nakabutang gihapon. Bantayan ninyo og na mo verify din ha. Aron nga makuan itudlo na diha nga nganong naunsang kalakihan nga inyong i-partially ni kaklaro aning naguba man gitawon ning mayo di naman kapuy-an. Asa naman mo ron muyo? Eto kay naman taon may extra nga kuan among guba ang sa likod nga part attorney among gibutangan pod og nag payag-payag mi sa likod nya na po mi tent pod nga gibuhat kay aron na ay mi option ba kay kusog-kusog ba itong katong 6.0 pwede namong kuyawa ato. So mo to diri mi sa nami gibuhat nga tent pod nga dito mi nangatulog. Mga trapal ra ba gibuhat na mog tent. Pagkahitabo ani pati man pagkagubaan ng balaya nya kumon man kani nga balay so pagkahitabo ini daghan mong nangatuog sa sud. Actually attorney kami upat mi kabuok ako akong bana og duha na ko ka anak. Pagkahulpa ani attorney napaintaw mi sa sud attorney. Kaluoy sa Ginoo gid intaw nakagawas ming upat nga luwas. Oho. Perting kuyawa sa ako ang mother-in-law og sister-in-law. Naa siya actually akong sister-in-law is naa siya video ani pag dayon og gawas namo sa kanang balay nga nahulpa na. Perti nilang nila ka kay taon mga bata baya gid among kuyog sa sud. Kuyog nako sa akong bana. Diin man imong mother-in-law at the time. Imong mother-in-law ug sister-in-law diin man sila at the time. Na may extension sa likod attorney murag nahog nag dirty kitchen. Dito nangatog silang mama ug si papa. And then na expansion sa likod ani kanang dito natog akong sister-in-law. Pagkakuan ani silang mama is luwas ra silang mama kay wa man naunsa ang kanang extension nga kanang dirty kitchen. Dito sila moto ang sister-in-law nako nakuanan sad sila naswertian pod kay kung wala pa ang malita nila nakakuan aw matagakan pod sila halublak nga kuan in town. Swertian lagi ming tanan lagi nga. Okay ra in town mi nakaluwas. Oo, pero sultihan ninyo. So nato panahon na nangatulog na mo o nang mata pa man to panahon na? Actually attorney makapanimbaut balhibo kaayo sa ako ang apart kay mga 9:47 nanoktok. So abi na ako og kanang si mama. Sige, okay. Pag kay ni sangpit man na may nanuktok din ni ana day. Moto akong gi-open ang pultahan. Batak akong balhibo eh. Pag open ako wala man joy tao. So akong gi-close. Natingala ko is ang bintana nagyapoy nanuktok. Andi. Nya. Natingala pud ko pag higda na nakog balik ang tiki na kanang nanukto ba na. Wala lang sagko, wala na to. After ato mga pila ka kuan kay pagtan-aw nako sa cellphone 9:47 PM. Moto pag mata nako attorney muna to na uyog-uyog na. Kasi na murag gitagaan yun guro sad mi og sign attorney kay actually akong sister-in-law pagka March na matay pod so murag feel na mo siya jud tong ni guide sa amo asad ba. Murag nagatag sad siguro siya og sign ato nga panggawas mi or unsa ba. So nakagawas mo? Luwas gid mi attorney bisag na abi sa sud pa. So ikaw ato panahon na tungod kay doon na nuktok, nga ang bintana doon na nuktok, unya murag wala pa ko na hinanok ato gyud. Wa ka mahinanok. Ang imong ba na natulog na? Ang mga anak nangatulog na or wala pa?
natulog na akong mga anak ug akong bana. Mhm. So diha man nga tulog sa kwarto or sa sala mo nga tug? Oh, dire gid mi nga part attorney kani nga part. Mm. Hulpa na biya jud kay ni Oo. Wala na gid ni. Actually, wala naman jud ko sinina attorney kay naaman sa sud sa kwarto. Oo. Moto among giidaya. Amo na lang ning giguba ang sindiri para makuha in taon ang ako ang mga nakoy mga ilisan ba, mga bisti. Hindi mo ang atop, ang siniya para maka-ideya magkuha kay di naman ni madagkamang. Oo, di madaa. Pag hinahinay ha kay basing mga lansang diha. Attorney? Pag hinahinay kay basing mga lansang diha, na mga kabilya. Mga lagi. Wanang ako lang imotang gisiguro amo ang ilisan in taon attorney kay wa na mi ilisan ba mo to among gilangkat din ha ang ubang gamit wa naman na mo gikuan. Unsa man nga particular barangay ning inyo? Na sakop pa mi sa takop attorney. Takop, no? Takop, asan ninyo? Doon nis kapilin ha, katong imong giingon? O dool sa kapilin ha amo attorney. Katong dunay birhen din ha nga milagroso sad? Yes attorney, berhin sa Fatima. Oo. So ato pag uyog yun anang alas 9:59 nahugmak na yun inyong balay or wala mahugmak na yun? Nahugmak yun ni attorney. Stila, no? Wala yun. Sumayo ka kuan mo nakalikay mo dayon unsang hitabo mo mo tagaki wa mo yung mga na-injured ninyo? Wala man noon attorney. Pero Swerte lagi kayo mura jud ka nang naadyo ni Dan aga perti yung hayaga jud nga mo ginag-guide na mo padung gawas. Stila, no? So kamang mo padung gawas. Panghitabo Milagro ang panghitabo. Stila, no? Ay mong bana mo natog na imong mga anak duha natog na ikaw may wa pa makatog atong higayuna. Kay mura og dunay manuktok na sa inyong balay. Wa pa ko na ilalok ato. Kay na lagi nang luktok. Sus pastila, no? So pag uyog yun sa linog na bungkak ang balay, kamo na pa mo sa sulod, no? Kaya wa pa mo na makuha, no? Nisuod mo na nisuksok mo mga lamisa or niya ato mo sa ilawom sa kuan? Wala ra gyud attorney ang amo na aton duha sa kumbana. Gikabiran na gyud namong mga bata. Kay wala man lain ming kuan kay pag dayon og uyog wa na sa saktong nauna ka nang murag na nakurat-kuratan pud mi ba ang mga bata may mo gisiguro kabira gyud. So igo na human-human kamang mo padong gawas. Naguyog-uyog pagid taon to kay pagday na mo gawas pud. So murag dunay hayag nga mo ini-guide ninyo padong gawas. Naami solar pero kato nga time grabe jud siya kahayag jud. Nga dili ba ya inato kahayag ang amo antang solar? Okay. So sa man solar inyong kasaligan diha or doon na po may kuryente diha? Naami kuryente. Nga na po mi solar ato. Amo solar karon wa na Ambot tungod guro sa linog kay sayo naman po kayo mapalong kay alas 10 naman lang tama na mo ang solar. Pero yung kuryente ito hindi yun na napaong dayon. Napalong na attorney kay pagkauyog ato pagkahulpa sa among balay ang amo ang poste sa kanang kuryente pod na tumba man pod. Stila, no? So kamang mo padong sa gawas ang imong mother-in-law ang imong sister-in-law dito na mo nag-abot sa gawas. Dira jud sa ari jud sa pultahan ako mother-in-law nagtungtong kay ang mga bata lagi intaw niya ang gikuan. Pila may mga edad ni mga bata? Ang kamagwangan 11 nya, ang kamanghuran 3. So swerte kayo mo, no? Kaluyan mo sa Ginoo at least naluwas mo ining hitabua. O sige, so maula na ato lang subayon po dito sa munisipyo na unsang hitabuan ng anong partially na may gibutang nga dako man damage man mapuy-an ninyong balay. Mao lagi na mo ang pangutana nga lisod kay to bago na attorney. Kisa may mayor ni daron sa kwan sa Remigio? Martinez attorney. Martinez, say first name. Attorney? Kisa first name ana inyo mayor, complete name? Mariano Martinez. Igon sa man ni Tining Martinez. Di kay ko sito ani ilahan ko kay di bagog ko ingon jud taga diri attorney kay ako ara mang in-laws may taga diri jud. Sige. Okay. So sige, Jishan, salamat kayo sa paghatag panahon diri sa DYHP ug IFM. Salamat po
Attorney, God bless. God bless, may buntag nimo. May buntag ka RMN Exclusive. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.